Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Ay, liso masag magmata kagabi, Igring. Hilompeng! Pagkaabaya ni Mugnaong, uy. Naa kay atraso na ko, unya magbinuang pakadiha. Ha? Bebe, pahawa diha, be. Dili ko gustong mutanawan imong dagway. Musurok akong dugo. Naunsan man noon eh. Pila na rin kaadlaw nga wakot tingging milagring. Sobra pa man ni social distancing. Hindi siya makigdungan o kaon ako. Pastilan, kumuhata kong dool, sigahan ko sa mata. Muapir magsigang ilong. Naday ka dong? Awade ka makabantay na ko, kuya. Abi na ko, ako yung imong istoryahan. Sulti-sulti ra de kag isa imong kalingon. Day, ikaw ra day usa. Kaya nakunsa mo ka din eh. Hi, Kuya Piping! Nialagi mo? Ipaanhimin ni Father James. Ha? Uy, nga naman. Nagpatabang si Father na mong mga youth sa pagpanghatag og mga groceries sa mga tao, kuya. Among gipanghatod sa mga kabalayan. Og niasi inyo. Kadayot ko ha, kay niasod sa akong backpack. Backpack. Kanindot ko ni Pader. Unsa man na, mga dilata na? Oo, pero doon na si mga mask diha, kuya. Doon ay alcohol, mga tambal, vitamins pod. Og naasay thermometer, kuya. Uy, kabiri ko yun ni Pader. Very good, kuya. Di lang puro pag-ampo yung gihatag sa mga tao. Apil sa atong mga panginahanglan. Gamay ra ko ng atong parokya og dili sa dako ang kolekta. Wa na ganigwi kolekta karon tungod kay wa na may mga misa. Pero nigahin gid si Father og budget para ining wa damha nga panginahanglan. Bulahan jud kay ta nga siya ang nahimo natong kura. Sana all. Mga tanang gipanghatag ni Pader sa mga tao, Gring. Maayo. Pusa na. Gring! Gring! Naktar mo, higanti. Pagid uli ina. Ay. Hangtod kanos aka ni mahuman ng krisis. Dili lang krisis bahin sa virus, kundi ang krisis namo ni Milagring. Stilan. Nagistorya na lang gani ko karon nga ako rang usa. Tabuang ni. Ako lang yung gani ning gilitok nga nias kung nahuna aron. Time pa. Gusto. Mura day kong nag-vlogging ni. Ang nakalahi lang. Kaya wa ko mo gamit ito kamera. Bika sa to kong silpon. Nadara-dara. Sa tong kamera niya. Dara-dara-dara. Mao ni katong gitodlo ni Lolong na ko nga vlog-vlog. mura na sa day ko ni vlogger ini. Nga magsulti-sulti nga sila rang usa. Ug una na kong vlog. Hi guys. Wow. Hi guys. Wa pa gyud gihapon ko tinggis kong asawa guys, oy. Nasuko mong gyud ni siya nako guys. Pero lisod kayo sabton guys. Liman mo guys. Nasuko siya nako kay doon ako'y gitago niya nga doon ako'y atraso niya nga wa pa nako matug-an guys. Pero guys, dili sa siya gusto mutug-an ko guys kay mahadlok na siya mamatay guys. Kay mao man kuno'y sulting San Pedro guys, ayang damgo guys. Nga ang ako rang atraso nga wa pa masitol na mo guys, mo'y nakapapugong sa iyang pagsod langit guys.
Mao na guys, ug aron pa walang skala ay guys, ipakita na ko ninyo ang pobre namong Pinoy anan guys. Na guys oh. Oh. Guys. Nagunsa man nas Piping. Oh, hi guys. Uy, hala. Mga bagong vloggers, mga Uy, hala, nalisuan naman kaha nas pangisip si Piping. So guys, mo lang to ha, karon guys ha. Hangtod sa sunod nga higayon, hasta la vista baby, babu. Uy, Piping, Oh, Gring, nagunsa-unsa ka. naglingaw-lingaw. Iwan na may lingaw ng baya. Muna guys, o karon pawalas kala ay guys, ipakita na ko ninyo ang pobre namong Pinoy anan guys. Ano na guys? Masi ko correct na. Manawa ko lolong. Pangutanon na ko kung saan nga makakita ang ubang tawan eh. Piping, Oh, ano? ngano man ka? Murag hilas naman kaayo kag tinagdan ako. Ha? Anong ilas man? Ay, kanang imong tunada sa pagsulti. Nganong ingon ana naman na. Oh, di ba ikaw may nagunaunan ni Gring? Di ba mo man na imong gusto? Natinga man gani ko anong niduol ka na ko nga unta di makagustong mo tanaw kung naon. Mo na imong gusto, di ba? Mo na imong gusto? Uy, naghilak. Mura si day kong tinooda. Hintaon siya sa kong asawa eh. Ay, nawagtang man rin ang pagka-rapper kung ingatoon pag-istorya. Pero, di lang una na ko paulian. May isa nang makasuway sa tagambas. Ay, laaya eh. Wa naman may patawa pag-usab ni Father. May nilang unta to nga magkita sa ming lida. Bahala na social distancing. Ay, kalaay. Aha! Hala, gusto. Why not? Akong paandaron ang akong imagination. Maghimo kog laing senaryo. Og dili mi taga-simbahan. Mga taga-ospital mi. Eng. Oh my God! Kadaghang mga pasyente. Dili na ni basta-basta. Kuyaw na ni. Yes, doctor. And then ako sa ER. So many patients, doctor. And I believe they are serious cases. Yes, doctor. Copy, doc. Bye. Guys, Dr. James is at the parking lot na. Oh, kaangayan ni Lida nga doktora, uy. Ang bisihan nila, kadaghang pasyente. Dok, tabangan niyo kong sawa, Dok. Maluwi taon mo, Dok. Dok, Ni Piping, naon sa bilis ng milagring? givirus, Dok. Givirus ang utok, Dok. Oh my God! Sige, Noy, gawas na dito. Kami rin bahala niya. Atiman na siya, Dok. Atiman na siya. Oo, kami rin bahala niya. Dok, luwas ako ninyo, Dok. Tangtanga ang virus sa akong utok, Dok. Ay, kabala ka nang. Kaming na si Dr. James. Siya na mo atiman ni mo. Salamat, Dok. Excuse me. Wow! Chuya, Father, ay. Chuya, ay. Ang ngayam sa di siya mo, doktor. Dok, sinang milagring. She needs immediate attention. Givirus ang iyong utok. Bao ba? Okay. I-andam ang operating room. I-check ang yang vital signs. Hi, Dre. Doc. Hi, Doc. Oh. Doc.
Napansin na gitaon ko. Anong niya may basurahan din eh? Ipadaplin eh. Ako? Basurahan? Ewa! Anong basurahan man ko? Sabi to, niyabag man to pagka-imagine ha? Ganong nabasurahan man hinuon ko? Basurahan? Kalain boy? Ako man ito nag-imagine? Ganong nabasurahan naman hinuon ko? Niyabag. Total, padung naman summer, mag-imagine kong beach. Gusto? Beach? Beach scene ang akong imaginon. Wow! Woo! Kini mo saktong imagination. Ni ako naghigda daplin sa baybayon, samtang giagian sa mga babaeng nagtupis lang o mga wow legs, wow bodies, woo! Woo! Haskan hayayan ako, ane. Hi girls! Hi! Okay. Gukda ko, Ping! Gukda ko! Nagangring, kay sakit akong tuhod. Holo. Anong apil naman sa silang duha? Kalain din ako ng milagring nga nagtupis eh. Si Lida akong gipangita. Asa nun to akong Aray, bilay, Lida. Mautoy akong gusto nga makita nga magtupis. Lida, asa... Oh. Wow! My Lida! So beautiful! So sexy! Oh, kapote siyang paa. Murag singkamas kapag ang pinanitan. Gipanitan ng singkamas. Kalami. Oh, kalami ka nagkitkiton. Oh. Love! Oh. Air na mi! Si Father James? Siya leading man ni Lida? Temparagod. Ako man ang imagination. Ako ang leading man. Love, di mo ko kabaw mo lang, uy. Mugamit lang tayo salbabida, ha? Sure, love. Nay naglaray nga mga salbabida, oh. Pagpili lang niya. Kini lang ito salbabida. Ako salbabida. Uy, taon sang milagring. Naghinuktok, murag si kukok nga wa katuktok. Ping, may tuyo ka? Kuan, naghinuktok mong ka. Abi na kog may imagine sad ka. Husto ka, Ping. May gi-imagine gid ko. Nag-imagine ko sa panahon nga malipayon pa ta. Oh, Kada adlaw, mulakaw ka paingon sa simbahan para magserbisyo. Og ako, mausab, pero dili lang hinuon ko kada adlaw. Unya sa atong pagpauli, ay, lingaw ra ta bisan usahay magyaw-yaw ko. Dito sa simbahan, aligri pod. Ay basta, lahi ra. pwede mong na to ibalik nga tong kaligrig-ring. Bisag ni aratas bay na tanggong. Ug ang atong sugan, sugang naman sudan. Bisag atong sudan ba, pulos tangkong. Pwede ra gyud ka malipay.